Igsoon aduna ba higayon nga una-una nimo ang imong kamatayon o ang adlaw nga tubangon nimo ang Dios sa paghukom. Ang tanan kanato igsoon mamatay gayon. Ug human ni ana at tubangon nato ang Dios alang sa paghukom. Sumala sa Hebrew chapter 9 verse 27, ang pulong sa Dios nagaingon, ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos ni ana hukman siya sa Dios. Kini nga bersikulo igsoon nagapahinumdum kanato nga ang atoang kinabuhi aduna gayoy katapusan. Mao gyud kini ang kamaturan igsoon nga itang mga tawo aduna gayoy kamatayon niining kalibutan. Ang tanan kanato igsoon mamatay sa makausa. Walay makalikay niini nga kamatuoran mga kaigsuonan. Walay makalikay niini tanon sama lang atong status sa kinabuhi, pobre man o dato, bata man o tigulang, tanan kita igsoon moagi gyud niini. Apan igsoon ang kamatayon dili kini ang katapusan, kundili kini ang pagsulod sa dayon nga realidad. Human ni ana ang kamatayon kita paggahukman ang matag usa kanato paggahukman sa atubangan sa Dios. Ang Dios nga hingpit igsoon mo hukom kanato sumala sa atong mga binuhatan kung unsa ang atong nabuhat dinhi sa kalibutan kung kita mo panaw na niining kinabuhian. Sumala sa ikaduhang Korinto chapter 5 verse 10 atong mabasa diri igsoon, kay kinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya sumala sa iyang nabuhat, maayo o dautan dinhi sa kalibutan. Igsoon tanan gyud kita moatubang diha kang Kristo. Moabot gyud ang panahon igsoon nga ang matag usa kanato moatubang kang Kristo ug kita hukman sumala sa atong nabuhat dinhi sa kalibutan, maayo man kini o dautan. Walay bisan isa igsoon nga makalikay niini. Mao kini ang realidad sa kinabuhi sa tawo. Human sa kamatayon igsoon wala na ikaduha nga kahigayunan. Kung unsa ang atong nabuhat base dinhi sa Biblia, kita paghukman na kung unsa atong nabuhat sa kalibutan, hukman kita igsoon sumala sa ato ang nabuhat. Wala na panahon igsoon sa pagbago sa atong kaugalingon. Kay paghukman naman kita sumala sa atong binuhatan or sumala sa atong nabuhat dinhi sa kalibutan. Igsoon si Hesukristo lamang gyud ang kaluwasan, ang dalan ngadto sa kaluwasan. Sa giingon pa dinha sa John 14:6, niingon si Kristo igsoon, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Siya lang gyud igsoon ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Nga walay makaadto sa mahan igsoon kung dili moagi kaniya. Usa ang matag usa kanato igsoon moagi gyud sa hukom ni Kristo sumala sa atong binuhatan sa dihang buhi pa kita dinhi sa kalibutan. Kini igsoon nagpasabot lamang nga ang atong pagtuo kinahanglang makita nato diha sa atong binuhatan, makita ang resulta sa atong pagtuo pinaagi gayud sa mga buhat nato dinhi sa kalibutan igsoon. Busa igsoon sa matag karon ug unya sa tanang oras sa atong kinabuhi, magandam kita alang sa pag-abot sa atuang kamatayon. Tungod kay ang kamatayon igsoon sama sa kawatan, moabot kini sa bisan unsang orasa. Busa samtang buhi pa kita igsoon, magandam kita sa kanunay, andam kita kung moabot ang atong oras nga mopanaw na kita nining kalibutan na. Huna-hunaon na to kanunay igsoon ang atong kinabuhi kung andam na ba kita nga mga tubang sa Ginoo, andam na ba kita sa paghukom ni Kristo sa matag adlaw sa atoang kinabuhi. Gitagaan kita igsoon sa panahon sa pagpili, ang ato bang gipili ang kaluwasan diha ka Kristo o ang silot nga nagpaabot kanato. Tungod kay wala man kita magsunod sa balaod sa Ginoo, wala kita magsunod sa kabubuton sa Ginoo. Sa igsoon gi-invite usab kita nga tabangan nato ang uban nga wala pa makadungog sa kamatuoran, natay tahas nga gihatag sa Ginoo. Musangya buta sa maayong balita sa mga tawo nga wala usab makabalo sa kamatuoran. Nga samtang buhi pa kita, magbuhat kita unsay kabubuton sa Ginoo igsoon para sa adlaw sa paghukom sigurado kita nga maangko nato ang kinabuhi nga walay katapusan. Busa igsoon dawato nato si Kristo ato ang sundon ang kabubuton sa Ginoo. Samtang may panahon pa kita dinhi sa kalibutan, kumupanaw na kita igsoon, kumamatay na kita, wala na kita panahon sa pagrepent, wala na kita panahon sa pagpangayog pasaylo sa Ginoo, kundi panahon na kana igsoon sa paghukom ni Kristo sa matag usa kana. Busa ang kamatayon igsoon dili angay nga kagulan sa mga tawo dinhi sa kalibutan, dili angay nga hilakan gayud sa dugay nga panahon. Bisan unsa pa siya ka importante sa atong kinabuhi, kinahanglan sabto nato igsoon nga kitang tanan igsoon wala exempted kanato, tanan kita mamatay, tanan kita mopanaw niining kalibutan na aron mo atubang sa Ginoo. Ang kamatayon igsoon dili katapusan sa atong kinabuhi kundi mo kini ang fulfillment, mo kini ang sugod sa kinabuhi nga walay katapusan, sugod sa kinabuhi nga dayon igsoon.
ang Ginoo igsoon na nag-design ni ana nakitang tanan mupanaw gayud nining kalibutan na busa igsoon samtang buhi pa kita mag-andam kita atong iandam ang atong mga kaugalingon sa pagtubang sa Ginoo sa pagtubang kang Kristo kay kitang tanan iya gayong paghukman samtang buhi pa kita igsoon magbuhat kita sa kabubuton sa Dios samtang napatay panahon sa pagrepent napatay panahon sa pagpangayig pasaylo diha sa Ginoo buhaton na nato igsoon dili na ta magpaabot sa panahon kay basig ulahin na ang tanan kaya ang kamatayan igsoon dili nato mahibalaan kano sa moabot tuuhan nato ang Ginoo ug sundo nato manikamot kita sa pagsunod sa iyang kabubuton samtang gapaabot kita igsoon sa insakto nga panahon nga giset sa Ginoo alang sa matag usa ka nato. Jesus loves you igsoon.